Daghan kaayong managtiayon ang nangabungkag ang kaminyoon. Daghan sang mga managhigala nga nangabungkag ang relasyon. Daghan pagani kaayong mga managsuon nga karon nagkinihaay na, wa nay tagdanay. Naa say mga ubay-ubay nga mga pari nga wa na sad magtingganay. Ambot kang mga madre na abasad kaha. Daghan sang mga parokyano nga nag-away. Di na lang ta mohisgot tingalis mga politicians kay kanunay gina daghan kayo. Ngano man? Kibaw mo unsay hinungdan nganong mga bungkag ang atong mga relasyon? Tungod kay dili ta kamaong maminaw og motuman sa pulong sa Ginoo. Maminaw og motuman. Kay igo ra kuno tang maminaw pero di motuman, mura gitag balay nga gitukod sa ibabaw sa yuta nya way sukaranan. Inig hasmag kuno sa baha, bungkag gyud siya, malusno gyud ang maong balay. Pero kung ang balay kuno gitukod gyud lawom og pundasyon nya didto gyud bato siya nakatukod, bisan paghasmaga nag mga baha, di gyud na siya mabungkag. Ngilingyay mong tupad ingna wa pa mo mabungkag, nga wa mabungkag imo relasyon, wa ra nabungkag, lawom pagkatukod. Mao na ang atong kalibutan karon, ang ongoing nga mga gubat, tensyon sa gubat, ang ato sang nasod hala siging away, siging away, siging pangurakot, siging pangurakot. Naingon ani kini tungod kay ang ilang kinabuhi nining na naggubat o kini na nag-away nato mga politicians, minos kaayo nila ang naminaw og nagtuman sa sugo sa Ginoo. Minos gyud kaayo. Muna diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo kaniadto gasigi siya lutos sa Ginoo, pero matod pa niya, "Dili pa man gud ko adto magtotoo. Mo nang nisabot ra sang Ginoo nako, pero sa dihang nituo nako sa Ginoo, karon magpakamatay nako para sa Ginoo." Kanindot, no? Sa dihang nituo na siya sa Ginoo, iya nagyong pakamatyan. Pasabot, tumano na niya ang pulong sa Ginoo. Ug mao ni ang mga wali sa mga santos gikan sa mga apostoles, sama ni Santiago Apostol, atong patron dinhi, og nilang daghang mga magwawali, San Vicente Ferrer, akong former parish, og karong atong gipistahan si San Juan Crisostomo. Mao ning mga tao nga nituo og nagpuyo gyud sa pulong sa Ginoo. Lingyay mong tupad ingna mosunod ka sa giwaling Padersiano, ingna na mosulod ka wali Padersiano, mangutana sa na unsa may iyang giwali, murag slut ra man gina iyang sentro. Oy, daghan kayong di mo sunod ana, makabati sa akong wali nga palit mog slut kay kaning slut makapalangit ni. Ngano makapalangit man ang slut? Kay ang meaning sa S, sacrifice, ang L, love, ang O, offering, ug ang T, treasure in heaven. Sus, kanindot ana. Mao na nga kung maminaw ta ana, mamunga ta. Nya unsa may atong bunga? Maayong bunga. Pero di ta maminaw sa pulong sa Ginoo, o kung maminaw man sad ta, dili ta gustong motuman, mamunga sad ta. Pero ang atong bunga dili maayong bunga, dili makaon, dili tamis, dili tamis. Tingali aslom or pait nana. Kana bitang imong bana magkusmod ang naong, ngano man? Tungod na sa bunga sa asawa. Lagi. Nya kana sang imong asawa mata murag yawa perti sigaha nya isog kayo, ayaw kumpiyansa ana. Ikaw bana, duna kay bunga nga dili. Dili matuon ba, dili makaon sa imong asawa. Panalitan ikaw bana sugarol kay kastanan, unsa may bunga nimo ang pagkaway kwarta? Unsa may mahitabo sa imong asawa? Mukaon day na anang way kwarta. Suko gina, labi nag nag-expect na nga mohatag kag kwarta. Ikaw sad asawa, purti sa nimo kamaldita, imo yung diktaran imong bana, makaon din na sa imong bana ng imong batasan nga luos lang kag diktar. Dili oy. Ang makaon sa bana, ganahan kay siya kanang sweet ba? Kanang asawa nga sweet, magsigig ingon nga, "Dong, kaon na ka." Ingon na imong bana, "Sana all." Oh, ana. Nya kon ang bana hubog, "Sige na, pahuway na kay aron maka mahuwasan ka." Di gyud mo yaw-yaw ba? Ana, nya makapangabit, moingon ra sad ang asawa, "Sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo pa ng asido, but nothing gonna change my love for you." Oh, sus, moingon ginang bana, "Mura man nig Ginoo akong asawa." Ah, ngano mang mura man kag Ginoo? Tungod kay ang sud sa imong kasing-kasing mao ang mga pulong sa Ginoo nga imong gimahal. Mao sa nay manggawa sa imong baba. Matod pa ni Kristo, ang baba magsulti sa mga butang nga naa sud sa imong kasing-kasing. Mao na nakanindot. Karon bitaw kita dinhi sige man tagsulti nga palit mo og slot, donate mo. Naagi mga tao sad nga naay Ginoo sa kasing-kasing, kay nganong nang donate man sila? Atong Helifans kompleto na ni, ang upat pa'y na install, ang duha umaabot pa, ang atong TV kompleto na sad. Nya karon atong mga slots nangahalin-halin na sad, wa pa lang ko'y update karon. Pasabot na agyod, pero di kay daghan, dili pa kay daghan. Mao na kinahanglan pagitang magsigig sangyaw, sigig sangyaw. Ang atong mga bunga ba, atong isigig paambit, sigig paambit. Okay, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na musangyaw ta ha. Ing na musang mamaligya tag slot, musangyaw tas mga maayong bunga. Eh, ato gining ninduton ang atong parokya nga karon medyo nanginahanglan pa kaayo. Munindot ra gid ni og mao nya na itimailhan nga ang atong mga kasing-kasing nga taga Compostela ug mga online parishioners nato dinhi sa Compostela nga nagsigig sunod aning atong mga misa dinhi. Pasabot kung mo mulambo na nig maayo, pasabot ang atong kasing-kasing gipuy-an na sa pulong sa Ginoo. Gipuy-an na sa gugmang Diosnon. Dili na kanang kahakog sa kwarta, kahangawa aning mga butang nga kalibutanon. Mao nang mubunga na tag maayo. Manghinaot ta ni ana.